Ipabawi na sa Mandaue City Police Office ang rekomendasyon nga iisa ang orange alert status sa dakbayan alang sa nagsingabot nga piniliay. Matod sa direktor sa kapolisan, kining maong kalambuan nunot sa kasabutan nga gilagdaan dili palang dugay sa ilang mga politiko. Ani ang report. Gihimo ni atong miaging simana ang Peace Covenant signing tali sa mga kandidato sa eleksyon sa dakbayan sa Mandaue. Gipangunayan sa duha ka magkaatbang nga kampo nila ni Mayor Luigi Quisumbing o Congressman Jonas Cortez ang pagtambong. Nanumpa sila ug milagda sa kasabutan aron ipatigbabaw ang hapsay ug malinaw nga eleksyon. Tungod ni ining kalambuan, gusto ang Mandaue City Police ipabawi na ang rekomendasyon nga iisa ngadto sa orange alert status ang syudad alang sa eleksyon. Gikan sa yellow status sa election watchlist areas kon ewas, gusto unta ang MCPO nga iisa kini sa mas taas nga orange level. Apan kay may kasabutan ng nakabot ang magkaatbang nga kampo, maong dunay bag-ong rekomendasyon ang kapolisan. Dili man po nato malink ang presence sa arm nga mga kuratong diri or kadtong usamis group sa aniro nga mga sit-up kandidato nga candidates, kaya dili pa man siya nato ma-relate sa umaabot nga eleksyon. Kaya with this yung latest na nangyari sa Mandaue February 4 na nagpirma ang mga atong kandidato, I recommend nga yelo muna. Sa tigom kaganihang buntag sa Regional Joint Security Control Center o RJSCC, usa sa rekomendasyon sa MCPO nga bawion na ang nahauna nila nga sugyot. Kahinumduman, una nang gihimong rason ang pagpaisa unya sa orange status tungod sa presensya sa usa ka armado nga grupo gikan sa Mindanao. I recommend nga yelo muna. Anyway, kung makita namo in the future or magsugod yun ang campaign nga dunay unsanay ka ng armado nga mo makita dia din utilize sa politician, labi na kung ma-identify na mo nga ning pirma siya, then ning gamit siya naman pa, dia siguro napita mo recommend mig orange. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.